Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Magigsoon atong hiusahon ang atong mga katuyuan ug ang mga pag-ampo. Atong ipaabot ngadto sa Dios nung bata ang Senyor Santo Niño. Padayon ta mag-ampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan ug diha usab sa ato ang tarhatag sa kapamilya. Padayon usab tang mag-ampo alang sa mga masakiton nga naa sa tambalanan, naa sa tagsatag sa kapanimalay ug ato usab iampo ang mga nag-atiman kanila. Ug aron maandam kita sa pagsaulog ning Santos nga Misa, maginulsol kita karon sa atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan sa walay paglingkod. Isugilon ko sayo kaman nga kining alaot isalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo tangan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kalayan ang tagidar sa Diyos nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nagandam ikaw, Diyos, ug mga panabang nga sibo sa among kaalaot. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang. Ug makita kini sa among santos nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao sa ilang pag-ingon, sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi hamubura, ug puno sa kasakit, ug kun moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay mahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Usa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga kaila kuno sila sa Dios ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtanaw sa mga tao nga sama kanila
ang ilang kinabuhi sukwahi sa tibuok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tao, lain ang ilang mga paagi. Naghuna-huna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan, ug nga kinahanglan likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbos sila nga ang Dios maong ilang amahan, ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana. Tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayan ta sila, ato silang daog-daugon ug sakiton. Unya sutaon ta unsa kama linawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta usab kutob ang ilang agwanta. Silutan ta sila og usa ka makauulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ingon ni ini ang huna-huna sa daotang mga tao, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing. Ang Ginoo hadul sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat og dautan aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong nagpatalinghog kanila ang Ginoo ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Ang Ginoo hadul sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon ug kasing-kasing ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagul-anan sa matarong apan luwason sila ni ining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo hadul sa mahinulsulon o kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog ug walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo hadul sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang tao dili mabuhi sa panlamang, kundili sa tanang mga pulong nga nagagikan sa baba sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, o Ginoo. Humaniini
Misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Judea, kaya kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Yato higayuna, hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga tinunan ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patiyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisan unsa batok kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, mingon siya sa kusog nga tingog. Nakaila ba gayud kamo kanako og nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila. Kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kristo. Dako kaayo ug ikatabang alang kanato kung doon na tayo mga connections, kung doon na tayo mga kaila ng mga tao nga naay gahom, naay katungdanan, kay sa panahon sa atong panginahanglan, doon nagyoy makatabang kanato. Dahil sa ka bata nga sungugan, buli kaayo, ipatawag sa guidance counselor sa eskwelahan. Giingnan siya sa guidance counselor. O baka makahibaw nga kining imuhang classmate nga sigian nimog bully, sigian nimog binuang, sigian nimog bugal-bugal, ang iyang papa pulis. Kuyawan ang bata nga bully. Kang iyang gisungog pulis di ay ang amahan. Apan miingon ang guidance counselor, pero karon iyang papa na pulis patay na. Nabalikan siya kaisog, no? Gara-gara siya balik. Yan ang utana siya, kisay nagpatay sa iyang papa. Ug miingon ang guidance counselor, siya'y nagpatay sa iyang papa nga pulis. Idagan ang bata nga bully. One time, nagmisa ko dito sa kakapilya. Na dito sa kapamilya nga nahimong suod nako. Ug ang ilang anak, gamay pa, wala pa'y buot, nagdagan-dagan dito sa gawas sa kapilya. Gisabaan ang mga nanimba o giingnan, day, pagpuyo. Saban yung kaspari ron, nagmisa ra ba? Umingon ang bata, amigo mo na akong pare. Padayon siya dagan-dagan. Wala siya mahadlok kay doon na siya connection sa pare. Ang mga bata karon dako na, no? Hapit na ma-professional, no? It's good to have connections. Labi na, kung nga to ang connection, dunay gahom, dunay otoridad. Apan atong hinumduman mga igsuon, doon na biyay mga tao nga nagsalig sa ilahang connection. Tungod kay ang ilahang connection, ang ilahang kaila, dunay gahom. Pero tanawa unsay mahitabo. Sa dihang wala nay gahom o
ug wala na'y katungdanan ang ilang gisaligan, ang ilahang connection, sila motalaw na sab. Sila mawagtang na sab. Sila dili nasad makabaton sa samang kaisog na ilang gihuptan. Sa atong ebanghelyo, atong makita ang talagsaon nga kaisog ni Jesus sa pagsangiyaw sa kamatuoran. Kibaw siya nga ang mga Hudiyo nagtubo ang ilahang tinguha, ang ilahang kalagot sa pagdakop ug sa pagpatay kaniya. Apan bisan pa niining tinguha sa nagkadaghang mga Hudiyo, kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, wala gayod siya muatras. Wala gayod siya mutago. Wala gayod siya mutalaw. Kaya nga naman, ang iyahang connection, ang gahom sa tao nga iyahang gisaligan, dili sama sa gahom nga tawhanon nga dunay katapusan. Sa dihang miingon ang mga tao nga nakaila sila kung tagadiin sa Jesus, matod pa ni Jesus, nakaila ba gayod kamo ug nasayod pa kamo kung tagadiin ako? Wala ako mo anhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Ang gisaligan ni Jesus, dili ang tawhanon nga gahom, kung dili ang gahom sa amahan. Diin siya nagikan, kansang kabubuton, maoy iyang gituman. Kung nato ning i-apply sa ato ang kinabuhi, tinuod, makatabang kung doon na tayo connection. Pero dili ta magsalig sa mga connections sa gobyerno, sa simbahan, sa opisina, sa trabahuan, sa atong silingan. Kaya kining maong mga connections, ang ilang gahom, adunay limitasyon, adunay katapusan. If we have to establish one good relationship that is lasting, nga makatabang kanato sa kanunay, walay lain na connection, kundili ang atong maayong relasyon ngadto sa Ginoo. Ug ang makanunayon nga pagsunod sa iyahang kabubuton, may maghatag kanatog kaisog sa pagpadayon, sa pagbuhat, unsay insakto, unsay maayo. Kung dili tao ang ato ang saligan, kung ang Ginoo ang atong saligan, dili gyud ta mahadlok bisan kinsa pa ang mukontra ug mubabag sa atong maayong tinguha. So aron siguro nga makapadayon ta unsay maayo, unsay insakto, adto ta mo sandig, adto ta mo salig sa gahom sa Ginoo. Hinaot po. Sa atong pagpanaw, nining kinabuhian, pangayoon nato ang kaisog sa pagmantala ug sa paghago alang sa kamatuonan. Moingon kita, Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga sakop sa simbahan, paningkamot sa pagpakaylap sa maayong balita ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa sa imong imong kamatuoran. Nga pinaagi sa pagsudong sa nagantos nga Jesus dito sa krus, ang mga tao mobiya sa ilang pagkawalay pagtuo, hinuon magmatuuhon sila. Mag-ampo kita.
Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Pagampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw sa tungang silangan, ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Pagampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagibang pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan pupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili sa kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Pagampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami diha diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga matuuhong mihalin na, sa katapusan makatagamtam og kalinaw, didto sa langit nung puloy-anan. Pagampo kita. Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Amahan nga na sa langit, gipadala nimo ang imong anak aron mag-antos alang kadamo. Itugot nga pinaagi sa mong pagtuo diha kaniya, maningkamot kami nga batukan namo ang among kaugalingong pagkawalay pagtuo. Kini pangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo arang ako ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo kan sa mga kamot. Alang sa pagkain, pagmaya siya ngalan. Alang sa kasalanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom ining sakripisyo, magpalingkawas unta kanamo sa sala, ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Kinong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay batarong gayud nga magpasalamat kami kanimo karunay ug sa tanang dapit. Kaimong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon. Aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason. Ug aron sa among pagpakaon sa mga gutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod ta kami sa among kamaluluyon ug kaayo. Busa, uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo Diyos kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana, Husana.
Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos ning mga kasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa iyong pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabangon, si Kristo mabalik Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Iduni mi Ginoo imong simbahan sa ibong kalibutan, imuha nga mahingpit kami diha sa gugma. O Banileo among Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Idumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang ngamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Bani Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban San Jose ang pana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon no gamay ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya kihatagan kaniya magagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Kung magampo kita samahan tong gamitan ng mga pulong gitudlokan nato sa atong manunubos. Ngalakas sa mga langit, pagdaig ang imong ngalan, moabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalatan namo. Hindi mo kami tugihan sa panunay, hinunualwa sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among mananubos. Kay umalang ginarian ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, kay usa, kau nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanunay. Kahit pakita ang timaan sa atong panginigsunay, panagdait na. Sa Diyos nga Mga igsoon, kinibang korderos sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Sa mga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o. Itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabag-usab sa kasanto sa kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanunay. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.